Hello mga Jumegan, ako nga mga ganda, mga gandararat. May adlaw sa inyo ha, no? Salamat tayo sa inyo hang pag-click sa ko ang video sa ko paglantaw ninyo. Salamat kayo sa inyo ha, mga gandararat. Mga gandararat, i-share lang na ako sa inyo ha. Akong edad is 43. Siyempre, pag 43 na talaga nakita mga wrinkles diri, char. Then, gusto ako i-share sa inyo ha, nga unsaon pag-control sa ato ang mga kung ano mas labi na diri stress kay ta ay daghan kay ta wrinkles. Wow. Then before ana, syempre i-share sa nako sa inyo ha. Nganong nagka-talumtom akong nawong? Kay sa una wala man jud ni talumtom akong nawong, walay bugas flawless. Inani man ko ni mga gandararat. October 2021 nag-process ko sa akong papers para dire sa Saudi Arabia. Then niadto mi sa kuan agency kay gipaadto mi. Nya first time namong adto didto pero dili mo ko mahadlok sa Manila kay Mark sito ko gamay lang. Then nag GPS daw mi. Ang ending karon sa ang GPS kay naghang man dayto naglag. Nalapas mi. Siguro may nalapas. Pagti kay mong hike siguro may 1 kilometer. Moto. Unya, katong dito pa ko sa Mindanao, ang ako ang nawong manggod, nagamit man gud ko og porcelana. Moto nindot kay akong nabungsos karon kay init kaayo. Wa man ko kabalo nga makakuan man din na siya makatalumtom. Diri diri itong jud ni talumtom jud ni diri Diri kani Kani gud siya. Natalumtom jud ko anay diri kani. Wa jud ko kabalo. Then nagproblema kaayo ko. Pero pag abot na ako diri na ako nakita ang solusyon. Unsaon nga mawala ang talumtom ug ang akong wrinkles na control. So, stay tuned mga gandararat. Pero bago na, pasok sa at. Hello mga gandararat, welcome to Gandang Maris YouTube channel. Please follow po sa ko ang Facebook page, Gandang Maris, ug sa ko ang TikTok, Anahelwa00. Pero pag bago pa ka sa ko ang YouTube channel, please naman mga gandararat, pa-like, pa-subscribe, o please hit the notification bell para ma-update ka sa ko ang mga video nga bagong i-upload. Salamat! Mga gandararat, mo ni siya, ako ang apply sa ko ang nawong. 2 weeks, mag 2 weeks pa lang. Mag 2 weeks pa lang ako ang apply. Pero nakita na dyan ako ang result. Mo ni siya. Dili maklaro ako ra ning picturean. Kuani siya mga gandararat. Vitamin C and E serum. Nindot kay siya sa mga nawong mga gandararat. Nindot kay siya kay makontrol jud ang ato ang mga wrinkles ug atong mga dark spots. So, tan-awan ninyo giun sa nako paggamit kay before ko nagamit mao ni ako ang nawong. Mga gandararat mo ni ako ang nawong before ko nagamit. Daghan kay siya talumtom no. Mao na stay tuned mga gandararat, tan-awan ninyo kung giun sa nako pag process step by step pod kasi ni mga gandararat. Hello mga gandararat. Mga gandararat na ako sa abroad pero meron akong abot gafan man ko gadab ko pero tinuod lang jud ang sa Pinas pa ko safeguard white jud akong ginagamit. Pero na ako diri sa abroad wala na koy daghang arte-arte para maka-save pud ta. Ang ako ang gigamit is Lux. Kay mild soap ramon pud siya. Angay pud siya sa ako ang nawong. Then ako pud siyang gigamitan og olay pang scrub, face wash. So, mangkuan-kuan sa karon. Tapos ang isa jud pud nakawala mga gandararat kani jung ako ning para pang nawong kanang face massage ba.
Dun sa akbo. Okay. Kahiwi-hiwi na niya akong trabaho eh. Yun na inanak na ko siya mga gandararat ng massage na ko siya. Diba? Sa tong yoga, face yoga. Tapos, nindot man gud i-massage ni kay danlog. Tapos, muli na siya taga-adlaw na akong ginabuhat para mawala ang mga wrinkles. So, yun, anira mga gandararat, ako ra siyang ginapahid sa nawong. Ginagmay lang gud siya. Kay para mas scattered. Ana. Then, syempre, ito siyang katagon. Ana ra. Para ma-apply sa tibuok nawong. Tapos, dili po siya kaayo kalas mga gandararat ba? Pasensya na mo, ko'y kilay. Oh, wala ko'y kilay. Wala ni tinuod nga may kilay. Pay makeup po, diba? Tanawa akong nawang oh. Wala na yung talumtom. Grabe kay kato kaitom sa una. Akong nawong. Ay, kahagard bag nawong sa bayot. Siya na dyan mo mga gandararat. Medyo na original nga nang wala pay makeup, bagong mata, hilam usra. Mana siya 43. Diba? Nakikita ba mo mga talumtom? Diba na-control jud siya? So, mga gandararat, kamo na ang maghusga. Kung mugamit ba mo or dili. Diba? So, tanawa. Tapos, dakan pa kay wrinkles diha. Na-control na po ang ihang wrinkles, mga gandararat. Dili jud kay pare sa una. So, kamo na maghukom diha kung unsa inyong ikasulti mga gandararat. Diba? Mag-apply ko ani mga gandararat. Ga-apply ko ani mga gandararat. Tapos, applyin pa ko moisturizer kay para sapawan na nako siya, mag-makeup nako. Muna siya akong taga-adlaw nga ginabuhat mga akong gamit aloe vera nga Nature Republic ang iyahang tatak. Nature Republic muna siya inindot nga para sa nawong. Muna siya akong ginagamit kay sabihin na natin mga wrinkles nindot siya pang moisturizer. Muna siya taga-adlaw akong ginabuhat mga gandararat para sa ako ang makeup. So, mga gandararat, kung may pangutana, comment down below lang. Gagamit man jud kog inaning mga gandararat kay kanang mag-dry manggod ako ang nawong kung dili ko magamit ani magliki-liki ang makeup. Mas labaw na diri bugnaw, usahay ang temperature pod sobraan ka init. So, magamit yun kong inani pang moisturizer. Tanawa ninyo. Diba na-control lang ako ang dark spot? Wow! Sinsya lang mas kong dagway. Haggard kayo. No, diba? Dagkan medyo kay ko og wrinkles. Sa tinuod lang, grabe akong wrinkles diyan na oh. Reaction ko niwang tungod sa ko ang sakit. So, kamo na jud ang maghusga mga gandararat diha ha. Kung okay ba siya. Oh, diba? Anong say nyo?
Hello mga gandararat, salamat kay ayo no nga sa inyong pag-tanaw sa ako ang video sa inyong paghuman og lantaw. Please naman pa-like, pa-subscribe ug hit the notification bell naman mga gandararat diha kay ngano dili kay daghan pa kay kong ihatag nga tips sa inyo ha. Dili lang kay pangpagwapa kung paano maka-extra income ta mga mommies dyan. Subscribe mo kay tudloan ta mag kuan ka ng pang extra income. Mas lawi na mga hilig-hilig diha sa salon, mga pagwapagwapa. Subscribe mo sa kuha. Kaya daghan kong i-share sa inyo ha. Salamat!